Maayong buntag kanatong tanan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa iyahang paghanay sa tanan nga detalye sa atong kinabuhi. Mo nang ako gyud nga gidayeg o gipaslamatan ang atuang buhi nga Dios sa iyahang pagkamaayo. Kabalo ba mo nga tungod lang gyud kini sa grasya sa Ginoo nga kita magakatigom. Salamat sa Ginoo kay medyo okay ang atong panahon karon nga takna og salamat gyud sa Dios sa iyahang pabor nga gihatag kanato. Samtang kita magatapos sa atuang sermon series may tungod sa The Same God in Different Seasons, gusto nako nga atong hinumduman nga ang ato gayud nga buhi nga Dios walay pagbago. Ang atong buhi nga Dios nagapabilin gikan kaniadto hangtod sa walay katapusan. Dios nga matinumanon, Dios nga mahigugmaon, Dios nga kanunay nagahatag sa iyahang madagayaon nga panalangin ngari sa iyahang mga kaanakan. Unya, bisan pa man taliwala sa kapitos sa kinabuhi, taliwala sa kasakit, mga pagsulay, ug bisan pa man panahon sa abundansya, ang atong Ginoo nagapabilin nga maayo og matinumanon. Amen ba? Mo nang kung magsulti ita, God is good, musumpay gyud na og all the time sa tanang panahon ang atong Dios maayo. Dalaygon ang Ginoo usab sa mga alawiton nga atong gikanta kaganina nga nagahatag og dungog ug himaya sa atuang buhi nga Dios. Karon nga kabuntagon, gusto ko nga tapuson kini nga series pinaagi sa usa-usab ka libro nga gisulat diha sa Old Testament. Ang kaning libro sa Joel nga nagahisgot may tungod sa gahom sa Dios, nagahisgot sa iyang kadagaya o kadaugan nga atong maangkon. O aron atong masabtan gayod ang kaning libro ni Joel, gusto ko nga mohatag og quick nga summary ang kaning sa libro ni Joel. Kabalo ba mo nga kaning libro ni Joel? Usa kini sa 12 nga collection sa ginatawag nga minor prophets. Dili buot pasabot nga minor prophet siya, less ang iyahang nahimo nga usa ka propeta. Nagamatter lamang ni sa katas-on sa writing. Mo nang gitawag nga major prophet ang Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, kay tagas man, tagas ang content. Unlike aning Obadiah, Joel, Amos, mugbo lang, pipila lang ka chapter. O nya kaning Joel, tulo lamang kini ka chapter. Nganong nahimo man kini nga pinasahi, unique, tungod kay ang kaning libro ni Joel nagahatag og pahimangno, as well nagahatag usab og paglaom ngadto sa katawhan sa Israel. Nganong nahimo man kining pinasahi usab? Tungod kay sa iyahang pagsulat gani nini, dili gyud matumbok sa mga scholar kung kanus-an niya gisulat. Ang uban miingon nga siguro after kini nga katong nibalik na sila, after sila na-conquer sa Assyria ug Babylon, nga katong nag-rebuild na sa wall, temple, silang Nehemiah, silang Zerubbabel. Unya, ang uban pod nga mga scholars nagasulti nga siguro panahon kini nga samtang naa pa sila intact, naa pa gyud, wala pa na ulipon sila sa Assyria ug sa Babylon. Naa pa ang northern and southern kingdom sa Israel. Ang nakanindot aning libro ni Joel, bisan gani dili matumbok kung kanus-a gyud ni gisulat, nag-focus siya mahitungod sa paghukom sa Dios, kamo kini nga mga tema, pagpanghinulsol, abundansya, kadaugan, unya ang pag-restore usab sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Kani si Joel, na-influensyahan po ni siya, kaning iyang libro, na-influensyahan sa iyang pagsulat, pinaagi sa mga libro ni
Isaiah, ni Amos, Zephaniah, Ezekiel. Gani, na po siya daghan kayo nga mga reference from the book of Exodus. Ang nakanindot, kay do propesya man gyud ni ang iyang kay propeta man kani si Juan, si Joel. Ang iyang pagpahimangno sa katawhan sa Israel, unlike sa other nga mga propeta, broad kayo. Wala niya gi-specify kung unsa ang sala nga gihimo sa katawhan sa Israel. Kung silang Jeremiah, silang Hosea, musulti man gyud kay makasasala mo tungod sa inyohang kanang immoral, inyohang idolatry. Gina-mention gyud na. Pero si Joel wala siya nag-mention. Instead, nag-assume siya nga ang magabasa sa iyahang gisulat, nasayod na og nakabalo na mahitungod sa ilahang mga sala. Tungod kay nag-assume siya nga nabasahan na nila ang libro ang gisulat ni Ezra, ni Jeremiah, and the rest of the prophets. Unya ang kaning iyahang pagsulat, nag-focus siya kaning ginatawag nga adlaw sa Dios, or sa English ba, Day of the Lord. Ang panahon sa paghukom o pag-restore sa Ginoo. Ang sentro gayud sa mensahe ni Joel about gyud sa Ginoo nga nagatinguha nga mo padayag sa iyahang kaluoy, sa iyahang gugma, sa iyahang grasya ngadto sa katawhan sa Israel kun sila manghinulsol unya ilang ikumpisal ang ilang mga sala ngadto sa Dios. Ang Ginoo magapatagamtam sa iyang gugma, kadagaya sa iyang kaluoy ngadto sa Israel kun sila manghinulsol o magkumpisal sa ilang mga sala. Tungod kay gisulti pod sa libro ni Joel nga sa katapusan, pildihon, buntugon sa Ginoo ang tanan niya nga mga kaaway. Unya, magahatag siya og complete nga victory og restoration sa tibuok niya nga binuhat. Kaning libro ni Joel, nagahisgot kini og kanang sa past nga adlaw sa Dios or sa past nga Day of the Lord. In the first 2 chapters, gi-highlight ni Joel ang tema nga Day of the Lord sa time nga dihang nag-intervene ang Ginoo. Unya, iya kini nga giablihan samtang siya nagasulti nga iyang gi-quote ang katong panghitabo sa Exodus nga gitugutan sa Ginoo nga adunay mga apan-apan or kanang mga locust, kanang grasshopper nga iyaha gayud nga tungod ni ato napahimangnuan sila sa pagkagamhanan sa ato ang buhi nga Dios. Unya pahimangno na pud si Joel nga gikinahanglan gyud nga manghinulsol ang kaning mga tawo pinaagi sa pag-ampo. Ilahang tinguhaon og pangitaon ang pagpasaylo sa Dios, ang iyang kaluoy kung sa panahon nga adunay mga katalagman sama niining mga swarm of locust. Dayon sa chapter 2, murag na ay shifting nga nahitabo. Ang pagsulti niya sa kaning Day of the Lord, naga-describe na sa future. Kaganina, past, mga kagahapon. Ninunduman ninyo nga samtang naa kamo sa Egypt na ay mga locust, kaning part na siya sa pulo ka hampak sa Dios. Yan, chapter 2, nagahisgot siya sa future nga Day of the Lord, nga adunay pagahimuon ang Ginoo sama usab sa pag-invade sa mga apan-apan. Pero sa iyang pag-narrate, iyang pagsulti sa iyang istorya,
ang kani nga mga apan-apan nahimong image of kanang military army nga naglakaw ngadto sa ilahang kayutaan. Unya nikalit lang og kangit-ngit ang adlaw, ningit-ngit og pinakalit. Unya naglinog og kusog kaayo. Mo nang nagpahimangno na pod si Joel nga kung maabot kini nga mga katalagman, kani nga mga panghitabo, kikinahanglan gyud mo nga manghayo og kapasayloan diha sa Ginoo. Pagpasaylo, panghinulsol diha kaniya. Unya dili lamang kanang for the sake nga kanang external lang ang pagpanghinulsol. Nagsulti gud siya nga kanang panghinulsol nga tinud-anay nga repentance. Pero taliwala sa ihang mga panghimangno, mga panghadlok ngadto sa katawhan sa Israel, iya pod nga gi-remind ang katawhan sa Israel nga ang Ginoo, ang Dios nga magpadala niini nga mga katalagman maluluyon, napuno gihapon sa grasya, slow to anger, napuno sa ihang gugma. Nagatuo si Joel nga ang kaluoy sa Dios mao'y ihang mas ipalungtad kaysa kaning mga katalagman or kaning iyang mga paghukom, tungod kay ang Dios gamhanan man. Og siya nagaampo, si Joel nagaampo sa Dios nga iyahang luwason ang iyahang mga katawhan. Og siya nagahangyo sa Ginoo nga, Lord, i-reverse, ayaw tugti, ayaw itugot nga makasinati ang imong mga katawhan niining mga kalamidad. Instead, ang imong mga kaaway maoy imong hasngan anang imong kung nasuko man galing ka. Unya, mas maayo, Lord, ang iyang pagampo, mas maayo, Lord, kung imong i-restore ang among kayutaan. Unya, diha sa chapter 3 or sa final nga section aning atoang kaning libro ni Joel, dito na po siya nagsulti sa future nga paglaom diha sa Dios, pinaagi sa iyang paghatag sa iyang espiritu. Unya diha na masinati sa tibuok kalibutan ang tinuod nga restoration. Ang nakanindot kay sa atong panahon karon, ato na nga na-enjoy kining propesiya ni Joel. Unya sa katapusan nga bahin sa iyang pagsulat aning iyang libro, tulo ra man ni ka chapters, naghisgot gud siya sa bag-o nga kalibutan nga napuno sa presensya sa Dios. Unya dili lamang limitado sa Jerusalem, kundili ngadto gyud sa kinatibuk-an nga hinimo sa Ginoo. Unya mas ma-appreciate sa katibuk katawhan sa kalibutan ang iyahang pagkamaayo, iyahang pagkamahigugmaon, ang iyahang grasya, ang iyahang kaluoy, hangtod nga mapildi gyud ang ultimate nga enemy. Manang karon nga kabuntagon, gusto ko nga atong i-explore ang kining usa sa kaning duha sa mga daghan nga tema nga gihatag ni Joel, ang kaning kadagaya o kadaugan. Kung imong tanawon, ang kining kadagaya o kadaugan, murag dili kaayo nato ma-appreciate kung naay magwali mahitungod sa kadagaya, kadaugan, pagkamaayo sa Dios, kung kita anaa sa panahon sa pagsulay. Kung kita impatient na kaayo sa pagpaabot. Kung kita pitos kaayo, wa nagay madawdaw nga sinsilyo sa atong bulsa. Ningon ta nga, para lang na pastor sa katong mga naa sa kadagaya ang kinabuhi. Pero karon nga kamutagon, gusto ko nga mausab, hinay-hinay mausab ang atong panglantaw, ang atong perspective, mahitungod sa abundansya
o kadaugan nga ginahatag sa Dios kanatong tanan. Ang akong pagampo nga samtang kita magapaminaw sa pulong sa Dios, may himangnuan kita, ma-remind kita sa iyahang kaluoy, sa iyahang restorative nga gahom nga kanunay available sa tanan kanato. No matter kung unsa ang imong mga ginaagian karon, kung unsa ang imong ginaatubang, kung unsa ang klase nga season naa ka karon, ang saad sa Dios, samtang siya nagasaad nga iyang i-restore kung unsa ang nawala, kung unsa ang naguba, o ang iyang saad nga magtagaan kita og kadaugan sa tanan nga mga butang, iya gayud ka na nga pagahimuon. Imo ba nga nasinati karon nga mura kag nawala na sa passing? Imo bang nasinati or nabati karon nga murag walay klaro ang imuhang pakigrelasyon sa mga tao sa imong palibot, sa imuhang pamilya, sa imong mga higala sa kaniadto? Feeling nimo murag walay klaro pud ang imong relasyon diha sa atong buhi nga Dios? Murag wala na gyud ka nahimuot sa imuhang trabaho or sa imong kinabuhi? Murag lisod na kaayo tuuhan nga ang Dios magahatag sa gihapon kanimo og abundansya sa kinabuhi og kadaugan? Siguro karon ang imong nasinati, imposible naman kaayo na nga akong ma-encounter ang kanang abundansya og kadaugan. Well, ang libro ni Joel maghatag og katubagan sa atong mga pangutana. Unya, mutubag kini siya og dako kaayo ngayas. Kay ang Dios nagasaad man nga bisan pa man taliwala sa atong mga giagian, sa mga problema, ang Dios matinumanon sa pagpatagamtam kanato sa iyang abundansya ug kadaugan. Kun naay kondisyon, kung imong basahon ang tibuok nga libro sa Joel, na ay mga kondisyon. Munang si Joel, nanawag yun, nanghikayat siya, nga kinahanglan manghinulsol ang tibuok Israel. Kinahanglan sila nga mubalik diha sa Dios. Iyag yun gagisugdan o kaning na ay wake up call sa katawhan sa Israel. Kung imong basahon sa first chapter sa Joel, gi-recall ni Joel ang experience kung paon sa sila gi-invade ang katawhan didto, hilabi na ang Egypt, paon sa gi-invade unya gi-protektaran ang Israel sa kaning disaster sa Locust. Ang tanan nagkaguliyang, ang tanan naguba, ang tanan wa nay makaon. Okay, ang giingon sa Joel 1:4, giingon pa in Joel 1:4, murag di na mo function ang ato ang next slide. What the chewing locust left, the swarming locust has eaten. What the swarming locust left, the hopping locust has eaten. And what the hopping locust left, the destroying locust has eaten. Wa na gyud, gipanghurot na gyud og kaon sa mga apan-apan ang tanan. Litrato kini sa ginatawag nga desolation, pagkaguliyang, chaos. O gani si Joel, iyahang himangnuan, mao kini ang paghukom sa Dios. Pero nakanindot, ang paghukom sa Ginoo dili mao ang katapusan sa story.
in Joel 1:14, si Joel nagtawag sa tibuok katawhan, iyang gihikayat ang tanan nga mga katawhan sa Israel nga gikinahanglan sila nga mo fast unya mutawag diha sa Ginoo, mag-rely sa iyahang kaluoy. Gani iha pagyud nga gihikayat sila nga mubalik gayud sa tibuok nga kasing-kasing diha sa Ginoo with fasting, weeping, and mourning. Ingon pa niya, rend your hearts, not just your garments. Kaysa unang panahon kung manghinulsol, manghayo pasaylo diha sa Ginoo, ilahag yun na nga kunis-kunison ang ilahang mga sinina. Sama sa gihimo ni Job, di ba? Sa dihang nanghinulsol siya, nagluhod siya atubangan sa Ginoo, nag-worship sa Ginoo. Iyang giupawan ang iyang buhok, unya nagbutang og abo, iyang kunis-kunis ang iyang sinina. Dili gusto si Joel nga taman lang sa paggisi-gisi sa imong sinina ang imong paghinulsol. Gusto niya nga tinud-anay nga paghinulsol. Nagikan yun sa pinakailalom sa ilahang kasing-kasing. Ang paggisi sa sinina, dali ra kay himuon na. Ang pagpaupaw, dali ra kay himuon. Ang pagluhod-luhod, dali ra gyud himuon. Pagbutang og abo, dali ra kaayo. Pero ang pagpanghinulsol nga involve ang imuhang kasing-kasing, kana mo'y lisod kaayo. Mo nay gusto nga ipahimo ni Joel sa tibuok katawhan sa Israel. O atong katunan karon nga kabuntagon nga ang tinuod nga abundansya o kadaugan nagasugod sa tinud-anay nga paghinulsol. Atong makita nga ang kadaugan gikan kini sa Dios. Dili tungod kay deserve nato. Gikan kini sa Dios. Unya ang Dios magahatag sa kadaugan kanato kun kita magpaubos sa atong kugalingon, ato siya nga i-acknowledge nga ginahanglan kita sa iyahang tabang, sa iyahang presensya, sa iyahang grasya. Ang mga locust, gikpangkaon man ang tanan, pero ang pagpanghinulsol nagaabli sa pultahan sa pag-restore sa Ginoo. The same ang atong Dios nga ginalagaran, walay pagbago. Kung imong nasinati nga murag gipangkaon na sa tanang apan-apan ang imong kinabuhi, murag wa na gyoy nabilin, ang tanan broken, lost, the Lord is waiting for you to come back to Him. God wants you to repent so that He can bring you back into a place of abundance and victory. Ang nakanindot pagyud kay ang Dios nagasaad og restoration. Nindot kaayo na nga pagkaabundansya. Ingon pa in Joel 2:23-24, be glad, O children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for He has given the early rain for your vindication. The threshing floor shall be full of grain, the vats shall overflow with wine and oil. Sa kini nga mga passages, naghisgot ang Dios mahitungod sa iyahang pag-restore sa tibuok nga nasod or sa tibuok nga kayutaan sa Israel. Kung unsa ang giguba sa mga locust or sa kaning mga apan-apan, ang Ginoo maga-restore. Nagsaad siya og early rain, kanang pag-ulan. Og symbolic kini pag-abot sa Israelites, sa katawhan sa Israel tungod kay ang ilahang mga tanom nagdepende ra gyud sa ulan. Kay talagsaon lang kaayo sila nga makakaplag og tabay.
Gani usa sa una nga mga reklamo sa journey na dito sa naga-journey na sila sa wilderness. Kanang uhaw kitungod kay way tubig. Muna ang ilahang reklamo. Muna ang ulan, favor na ni Lord. Huwag nangahulugan kini og kinabuhi, fruitfulness. Huwag kaning gi-mention diri nga grains, wine, oil, nagasimbolo pod kini og prosperity nga naga-awas-awas. In Joel 2:25, ang Diyos nag-declare, I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the hopper, the destroyer, and the cutter, my great army which I sent among you. Usa kini sa mga nindot kaayo nga verses in the book of Joel. Kay nagsaad ang Dios nga iyang i-restore kung unsa man ang mga nangawala, kung unsa man ang nangadaot. Ang kining mga locust or kining mga apan-apan nagarepresent sa mga butang nga magakuha sa imong kalinaw, sa imong kalipay, kwaon niya ang imuhang purpose, whether personal failures, spiritual dryness, conflict in relationship. Pero ang Dios nagasaad gayud og full restoration kung kita mobalik diha kaniya. Okay, ang gusto sa Dios, masinati nato ang kaabundansya sa atong kinabuhi. Notice, paun sa gisulti sa Dios, I will restore the years. Dili lang ang mga tanom na naguba, but including ang years, ang time, ang oras nga nawala. Sa atong tawhanon nga panguna-una, Pastor, dili naman mabalik ng panahon. Di na gyud mabalik ang oras. Once it is done, di na gyud na ma-reverse, dili na gyud ma-replay. But God promises to make up for the lost time, bringing renewal in ways nga dili gyud nato masabtan. Para sa katawan sa Israel, mao kini ang pagdasig kanila, nagahatag kanila og paglaom. Kanato karon nga panahon sa tua karon, mao kini ang pahimangno nga ang Dios mao ang tinubdan sa abundansya. Usahay dili gyud nato ma-comprehend kung unsa ka vast ang iyahang abundansya nga ginaandam para kanato. Kung mobalik kita, maghisgot ta mahitungod sa oras nga ma-recompense nga iyahang i-restore, paunsa man kana. Actually, eternity, ang eternidad di gyud nato masabtan. Ang Dios lang gyud ang nakabalo. Mo nang usa sa ako ang paborito nga preacher, ingon pa niya ang eternidad comparing to kanang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan, sama daw niya ni. Imagine ang kining wire is endless, pero kabalo man ta nga diha ra gyud na kutob. Pero imagine endless ning wire. Unya kaning microphone mao lamang ni ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ibutang nato 100 years, no? 100 years nga panuigon. Imo bang ibaylo ang kining 100 years, mubo ra gyud kaayo kaysa eternity? Butang, imagine nimo endless ang kining wire. Sa dili gyud. Kung sakto ang imong panghuna-huna, ingon ana kanindot ang plano, ang kadagaya nga gusto sa Dios nga atong ma-experience. Which is why able siya nga mo restore sa tanang butang. Kung kita magpailalom diha kaniya, manghinulsol sa ato ang mga sala, ang Dios iyahang nga
sa iyang kadagaya, iya gayod nga ibubo ang mga panalangin nga ri kanato nga naga-exceed sa atuang expectation. Take note nga ang kadagaya or ang abundance dili lamang kini sa material o physical nga butang. Spiritual pud kini igsoon. Ang kadagaya sa Dios, it can be in the fullness of peace, joy, hope, love that comes from being in the right relationship with our God. Ang kadagaya mao kini ang manifestasyon sa kadato sa Dios. Ang kadagaya mao kini ang gusto sa Dios nga ipatagamtam kanimo. Amen ba? Munang ayaw pagluya-luya igsoon. Balag way kwarta. Basta naay kalinaw o kalipay. Ang maayong panglawas nga gihatag sa Dios, dili ka na mabayran og salapi. Ag ka nang makatulog dayon ka every time gusto ka matulog, di gyud na mabayran og salapi igsoon. Papiliun ka, asa ka? Nagpuyo ka sa barong-barong, unya, makatulog ka og hapsay. Or nagpuyo ka sa palasyo, unya, di manoon ka katulog tungod kay grabe ang imuhang, grabe ka ka-disturb. Di rin lang ta sa barong-barong, sa payag, makatulog ta. Ingon ana ang kadagaya sa Ginoo. Usahay di ginato masabtan. Limitado man gud ang atong panghuna-una isip mga tao. Ang mga pamaagi sa Dios, di kayo nato masabtan. Ang nakanindot kay kaning sa libro ni Joel, nagsaad ang Ginoo og kadaugan alang kanatong tanan. Wow. His promise of victory. Gusto nako nga basahon ang kining sa Joel 2:28 o 29. Ang nagaingon, "And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions. Even on the male and female servants in those days, I will pour out my spirit." Kini, nagisgot ang Ginoo mahitungod sa level, sa spiritual level of victory nga iyang ipatagamtam sa katawhan sa Israel. Dili lamang limited sa katawhan sa Israel. Bisan kita, ato na kini nga na-enjoy, kini nga klase nga kadaugan. The moment nga kita nakigrelasyon diha kang Kristo, ang balaang espiritu naa na nagapuyo kanato igsoon. Ang iyang balaang espiritu nga naga-convict kanato, naga-rebuke kanato, naga-transform kanato, nagatudlo kanato kung unsa ang mga butang nga pagahimuon nga makahimaya sa Ginoo. Ang espiritu sa Dios maoy naga-renew kanato aron maghatag kita og impact and transformation, not just to our household, to our families, but also to the community kung asa ta ginabutang sa atong Ginoo. And the same power nga gibubo sa Dios sa iyahang mga bantugan nga mga propeta, mga bantugan nga mga anak, the same ang espiritu nga nagpuyo usab kanimo igsoon. Ang nakanindot kay samtang nagapuyo kanato ang balang espiritu, maka-experience gyud ta og kadaugan, because it will bring revival, it will bring spiritual restoration in our lives, because the Spirit of God equips us to confront the darkness within and around us. Mo nang dili na ta ulipon sa kahadlok, sa sala, because the Spirit, ang espiritu sa kadaugan, naa na nagapuyo kanato. Amen?
mo nang ayaw gyud pagluya-luya. Gidesign ta sa Dios nga magmadaugon. Kaning libro ni Joel, nagahisgot nga ang ultimate nato nga victory is knowing that God is in our midst. Ang tinuod nga kadagaya o kadaugan, di alam mo makaplagan sa presensya sa Ginoo. So unsa man kini alang kanato karon nga kabuntagon. I know, siguro ang uban kanato nagduha-duha pa. Tinuod bagyod nga nagakinabuhi ko sa madagayaon o kadaugan. Nganong ang akong makita puros lang man problema. Now, it's a matter of perspective. Ibutang ang imong focus diha sa atong Ginoo, kang Ginoong Kristo. Instead of grumbling and ranting, nagasulti ka, nganong akong anak wa may kabaguhan, nganong ang ako ang partner kanunay naman nga nagapasakit, nagahatag og kadaot. Ngano man nga napuno naman og corrupt nga mga officials, giallow man ni Lord nga grabe ang pagskandalo sa pagwalda sa kaban sa ato ang nasod. Grabe ang korupsyon. Instead of magnifying those things, why not be excited as you praise the Lord that one day He will restore everything. That one day, ang tanan mahimong perfect in due time. Igsoon, nagakinabuhi kita sa karon. Mao kini ang atong present. And I tell you, God will allow you to experience His restoration even today. And as we look forward sa ultimate nga victory, nga mapildi na ang si Satanas, nga di na gyud ta matablan sa sala, di na ta matablan sa mga problema, naa na ta didto sa langit kuyo ang atong Ginoo. Even today, iyan na ta nga gina-restore. Gusto sa Ginoo nga atong i-portray ang iyahang pagka-Dios sa tibuok kalibutan. Mao kini ang kamatuoran, igsoon. Ang kaabundansya sa Dios kanunay nga available kanimo. Ang kaabundansya sa Ginoo imo kini nga ma-avail even in your relationship, sa imong trabaho, sa imong health, sa imong kalag. It's just a matter of perspective. And God's victory is yours. Ang kadaugan naa na kanimo. Because Christ lives in us. The Holy Spirit is with us. Nadaog na ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Mo nang pagkinabuhi nga magmadaugon, igsoon. Pagkinabuhi nga magmadaugon. Ayaw pagpaulipon sa sala, sa kahadlok. Ayaw pagpadala kung unsa man ang imong sakit. Ayaw pawala og paglaom. Ang Dios naga-desire nga ikaw ug ako magkinabuhi, nga magmadaugon, magkinabuhi sa iyang kaabundansya. Next slide would tell us that victory and abundance start with repentance, grow through restoration, and culminates matapos gayod diha sa presensya sa Ginoo. Today, I encourage all of you. Maybe clouded ang imuhang panglantaw,
Ang imong focus sa Ginoo murag nawala. Today I encourage you to turn to God in repentance. Balik diha kaniya. Panghinulsol, that you may experience His restoration. No matter kung unsa man ang nawala sa imuha, God is more than enough and more than able to restore you physically, spiritually, emotionally. Just trust Him. Just allow His Spirit to empower you. The Holy Spirit will never leave you nor forsake you. Siguro gagrieve lang ang balang Espiritu tungkol sa mga butang nga atong ginahimo, nga imong ginahimo. That is why, stand firm in victory that Jesus has for you. Lord God, nagpasalamat kami sa imuhang saad sa kadagaya ug sa kadaugan. Pasayloa kami Ginoo sa mga panahon nga kami nawala, nawad-an og pagsalig diha kanimo. Nahimong focus sa among kaugalingon. Pero karon nga kabuntagon Ginoo, nagaduol kami diha kanimo, nagapangayo sa imong grasya ug kaluoy. That you may restore us, so that you may use us mightily for your glory and for your honor. Salamat Ginoo sa imong balaang Espiritu nga nagapuyo nga ri kanamo. Puna kami sa imong presensya, nga among ma-appreciate once again ang imong kalinaw, ang imong kalipay, nga mag-lead ka namo sa kadaugan against the power of the enemy. Amo Ginoo nga gina-claim ka na nga saad, that you will make all things new, and as we trust you, and I know Lord that you are working with us and in us even today. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios.